Mga kasiloy mo kini ang San Remigio Sports Complex and Evacuation Center. Kung adunay duha ka mga reported casualty nga natala human ang kusog nga linog nga niuyog sa kinatibuk ang isla sa Sugbo kagabi Setyembre 30. Ang epicenter sa maong linog natala sa Bugos City. Sa maong gym, multiple casualties ang natala kundiin ang maong mga biktima nananaw og paliga sa basketball. Among nasayran diri sa mga mulupyo nga naghuot sa may pultahan ang mga tawo nga nakaingon sa disgrasya nga nikuha og mga kinabuhi. Sa pagkakaron aduna nay natala nga kapin 60 ka mga casualties sa kinatibuk-an sa Sugbo. Ang infrastructure nga danyos niabot na og 2 billion pesos. Pito sa mga LGU sa Northern Cebu nakatala na og 27 ka mga pamilya nga naapektuhan human ang kusog nga linog. Padayon pa ang relief operations sa mga lungsod sa habagatang bahin sa Sugbo, ilabi na sa Bugos City ug sa San Remigio. Kini yung kasiloy ay Mela Chica.